mga katuski. Yan karon sa bukid sa kape sa bukid. Uli. Ayun sa pagpauli. Ano ba? Bangkay? Takot ito bangkay lang. Kay bangkay lang. Bangkay. Bangkay lang tapan. Sa po ko bangkay. Oh lagi. Ah, niya din sa kuan. Sa kapi sa bukid. Kuan din sakop sa Kibangkay. Kibangkay. Lang tapan. Hindi kayo dito. Video mga katuski. Kaya lang. Ano kapit sa bukid mga katuski? Sa taas ikan di kuana ni baba na ni kay na ni ko ni ito kita kaya ang view wala nga ban pa kita kay dire kay bugnaw kay lapit Lagilat ang among mga kauban kaya mangulit kami kaya hapon na time check alas 4:15 yan may itatas. Kulay nomor kuan nagurani saba. Saba. Saba ni lamig lagi. Saba ni. Saba ni lamig lang saba. Bantu kayo. Ina daw pa nang may klase sa atin. Saba. Oh, saya kan. Saba. Dili. Tuna gapon. Dili ni batik dia ni, kini. Ayolah na dagsa. Bisaya ni siya nga ni sa Bisaya. Lami ni sa ginamos. Aduh, sikit kayo. Asa man pa ka ni? Kana. Episode mo yung episode. Sige lang. Kato na lagi ko ang gina. Kato mo to. Ay, ayolah pala bi ginom. Kay nami ginamos.
Gusto ka ko na inom po. Kanaya. Kanaya. Ano to? Isa pa. Kana, kani. Sige. Palit saging, mga kapre, among ipare sa ginamos. Ang ginamos kalay. Scar, picture ko ba, Ben? Picture sa tita, be. Picture sa ko, Ben? Picture ko, Ben? Dito ka, oh. Nauma, ayun, parang bungo. Okay. Okay. Candid, eh. Candid, eh, candid. Candid. Gablo ang bukid, oh. Last day, Alvaro. Kaya na, may. Sandal ba ang magkata dahil niya? Oh, palit mo yung buwan. Pala, sampang na. Matag ko na yung ilan. Siguro na. Oh, naising ko. Diyosan, diyosan. Patalinis si Mod. Ito isa pang habok kaya pwede ka mo tinggal sa loob. Kalinis sa simod. Ganun din kayo ba? Wow, pagkalito sa bukid. Ay, ipagawin ka mo mga. Wala na sa Ano mo to? Sige tayo. Ano mo to? Reaction rate. Sorry, sir. Kiss na gani yung pambo. Lepe? Hindi ka na inat pa. Sorry. Wala pa pala ko yun. Sakit ito, ganun ka sakit ba yan? Hindi pa ka na, malugpan na ako igawas ng kakana ko. Malugpan ba? Hindi mo kung kaya kuhan doon, hindi ka tunga na ba? Klik para bangon. Gating gini ni Tony. Mga kamatis, mga lingkod na nasiyuka. Wala pang waan. Puli. Kenapa? Puli mana? Ini. Ini bakal terus lima puli siya. Siguro kasi na doon ba? Ano? Tan ba? Tak kasi dia. Kalau bukan, jadi itu kanina. Jadi marah mana itu loh? Kok tak makan? Nasa sa tukabot mo 400 pesos ka pa. Ilaugan. Jadi kayak itu. Hulog mo ito kinintos kay na may 300 ni uli onon kalimot naman tagiya ko. Alam ka. Kasi uliwan na si kuya?
Oh, siya na uli unos ko 300. Hmm? Mana manggod ito kay bandred na gisukli. Ha? Lagi uno. Gani, nasi uli unos sa ako ang 300. Kalimot mo ko siya ato. Ay, ikaw na yung uliwan sa ako ka. Ay balik di ay. Sige. Sige. Inulian sa iba. Oh, ito tas bukid eh. Lupit pa din si Marco ni mo. Kay bandred pa niya. Na, Dapat bata din niya. nakalabog na kayo. Banana carrots pa sa utan ng sago sa utan eh. Lang to. Shake bitaw. Pero isi, klami. Kami yung kasi kilawon day. Ha? Kami yung kilawon karot. Lagi ka naman sa tunga. Kana tunga gani subok. Ano lang to? Kana ang iba ba murag kamuti na siya. Asa ka na dala na to? Lumikit rin lang na to. Lalo ako yung Gawas ni mo, huwag nga squad. Manol. Lagi ka na madala na lapos-lapos siguro no? Oh. Pagbantay sa ito? Gadahili niyo. Oh, dahil ito kadapit. Kini. Iyaw ako din ito nita. Ano ka dahil ito? Gawa. Ah, kami. Nara din ang katulsi. Dahil yan yung ta. May binahon man. Ha? Binahon. Down. Hindi na? Binahon agi farm. Mga din nila bagsakanan po din eh. Hindi mga komprador. Patak. Eh. Dupa dah. Saragan nga bahay din. Baiklah. Oo. Mga katoski, ako na sangkot na ako dito eh, nakita ko malubat.